di anak ko nga boy bangkatan tanay ati ibalon ko nga kan di gidya gruto awam mutten di anak ko isagana kung teston to siguro sumangton no damdama lagi baka nung mabisinda na kay adi kay merienda na nga ako dawod ang gusto ko siguro da jay boy bagkat nga anak ko sa kanlan to ituludo ang ibalo no ilagtan ha naisagana ko kanto lang mangituludan ni parok nga boy bagkatay pangkulat at giant sa suburo no sumangpot. Ala, langkap kabila nga tay lipstick ko, tay papahid itini, umit itini. Sa kaji sarming, ay na, ati gani nakita ko. Ala, tatay ka pa nga birbirukin. Nanyamit din, api nga dyak sa balok-alokatanin natin. Nay, api nga nabirdik sa amiting. Ay, ata nalukatan. Ala, nagpintasa nga talaga. Tatag lipstick ka, man. Ay na! Pag bata nga boy bagkatan ang tapang ko man yabanan. Ni ataman ni nanay yun, sumungsunga. Ang daming pangibaunan na kanya ako. Ang mga tapangibaunan na atan niya, sumungsungad man ini. Ang bay nanay, na ibagamang kanya ako. No, apang mo kalo itulog dali kwab Jay! kanti agrutor. Agrutor! Well, katuloy-tulungan ka nun ni tatay mo. Tulungan jital talon? Alam, kuligliga nga raw? Ano nga ko Ay na, kita mo. Kisayang man dagiti beauty ko nga, mabala man di garuda eh. Kaya na nga ko ma. Ala, sige nga ro din nagrubata kung taon tuman sa una dyan, nag-uungit tumang kanya kung. Sige nga lagarot na mabalak nga ro di taltar, irba mo ro dagi ko na mother ah. Ay, rubuat eh. Uy, ala, sayang man ang beauty ko niya. Okay, papanalag kuliglig, ay na, natagrubata ko. Dalak ti taltalon ni. Papasubo naman nagkuligligin. At ajida tatay ni. Ajida niya nagkuliglig. Ala, sayang man natin beauty ko. Dagiti muscle ko ni. Ala, papariga man nagkuligligin. Nanyamot din ni. Mapanag ki dyan tabagag naman ni tatay ko. Ala, nakasisitipag na. Ala, nadatan akong data. Hanggang ngiti, mapanag ko. Ay, nagsipinala. Pagdaan akong tatay. Naglawa pa yung migamit kuligligim. Kasanor taramidik tatay. Kasin tagkuligay. Pintasik tagkuliglig. Allah, kasanungay dato yan. Allah. Raya mga gandar. Uray nga ganda pandarin nga rin tatay. Ang pamupandarin ato eh. Ala, nagrigami-gami tagkuliglig. Nagrigat nga iturong-turong. Ala, jakto ko yung tagkuligligin. Nagrigami-gayam. Ala, punay Diyos ko. Sayang ti-beauty. Sapay nag-lipstick. Kakain na. Apunay. Nay na. Diyos ko. Sayang tigintas ko. Awantay bindas ko. Mamachal ko na. Sayang. Ay na Diyos ko. Ay nyamot din. Hindi mang mangyari.
lugar arado kung kinagkulkuligligan, nagligagaya. Agawid na kung baka pang panguring na po ni tatay. Agawid na to. Agawid na to.